Giumol og special team ang Talisay City Police aron maoy mo tutok sa seguridad ug sa galinaw sa pagsugod na sa campaign period karong Biyernes. Talisay City Police mipahimangno sa mga supporters nga kalmado lang ug dili mag-away. Si Femari Dumabok sa report. Aron matutukan og masiguro nga way kagubot nga motumaw tali sa isig ka mga supporters sa mga kandidato sa dakbayan sa Talisay. Giumol sa Talisay City Police ang special team. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes kini aron usab matutukan ang kampanya batok sa ilegal ug nagkadiang kriminalidad. Ang LGM informed diri sa ato ang opisina kung asa ang mga schedules, ano sa mga schedules ug asa ang mga venues sa ilang mga rallies para ang ato ang maka-assign ta og personnel nga mo-secure sa ilang mga events. Subling pahinumdum ni Caballes sa mga kandidato nga mo-focus lang sila sa ilang mga plataporma ug dili na maglinabayay pa og hugaw aron kalikayan nga mosangpot kini sa kagubot. Gipahimangnuan na usab daan ang mga supporters nga kalmado lang. Hinuon giulagway nga sukad pa kaniadto malinawon ra ang piniliay sa dakbayan. Usa sad na sa ato ang istorya sa mga leader sa mga kandidato dinhi sa Talisay nga sila na ang mo control sa ilang mga supporters nga dili na maka-trigger para magkagubot ang tagsa-tagsa ka panig. So sila na ang dapat mo hangyo. Uba ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.